Ang basahon ni Joel, Chapter 1. Kini ang mensahe nga gisulti sa Ginoo kang Joel nga anak ni Pituel. Naguol ang katawhan tungod sa pagkadaot sa kaumahan. Pamatian ninyo kini, kamong mga hamtong sa ingon man kamong unang nagpuyo sa Juda. May nahitabo na nga pa nga sama ni ini sa inyong panahon o sa panahon sa inyong katigulangan? Isugilon kini ngadto sa inyong mga anak. Aron isugilon usab nila kini sa ilang mga anak nga musugilon usab ni ini ang ilang mga kaliwat. Nagbanos-banos paghugpa ang sa mga tanom ang mga panon sa dulon. Ang mga tanom nga salin sa mga dulon gihurot pagkaon sa mga lukton. Pagmata na ug panghilak kamong mga palahubog. Dangoy-ngoy kamong mga palainom kay wala nay ubas nga himuong bino. Gihugpaan sa bagang panon sa dulon ang atong kayutaan. Gamhanan sila ug dili maihap. Hait sila ngipon sama sa leon. Gihurot nilag kaon ang atong kaparasan o gipangpanitan ang mga kahoyng igera. Busa, nangaputi na ang mga sanga ni ini. Panghilak kamo sama sa dalagang na nagpangutan tungod sa namatay niyang pamanhunon. Wala na'y trigo o bino nga ihahalad dito sa templo. Nagbangutan ang mga pari kay wala naman sila ihalad ngadto sa Ginoo. Nangaupaw ang kaumahan ug nagbangutan ang yuta kay nadaot man ang mga trigo. Bikaging ang mga ubas ug nangalaya ang mga olibo. Pagsubok kamong mga mag-uuma, panghilak kamong tig-atiman sa parasan. Kay ang trigo, ang sibada ug ang tanang tanom nahurot og kadaot. Patay na ang mga paras, nangalaya usab ang mga igera. Ingon man ang mga granada, palmera, mansanas ug mga tanang kahoy sa kaumahan ug nawad-ag kalipay ang katawhan. Kamong mga pari nga nag-alaga diha sa halaran sa Dios, pagsulob kamog sako ug panghilak kamo. Pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabii, kay wala nay trigo o bino nga ikahalad ngadto sa inyong Dios. Awhaga ang katawhan sa pagpuasa ug pagtigom kamo. Tiguma usab ang mga kadagkuan ug ang tanang nagpuyo sa Juda dito sa templo sa Ginoo nga inyong Dios ug sangpita siya. Hapit na maabot ang adlaw sa Ginoo ug magdala kini kalaglagan gikan sa labing gamhanan pagka makalilisang sa maong adlaw. Wala kitay nahimo sa dihang gilaglag ang atong mga tanom. Nahanaw ang kalipay diha sa templo sa atong Dios. Nanguyos ang mga binhi nga gipugas ug wala na kitay maani. Nangaguba na ang walay sulod nga mga kamalig. Nag-inga ang mga baka sa kaguol sang litula naman sila'y masibsib. Nag-antos usab ang panon sa mga karnero. Nagsangpit ako kanimo o Ginoo, kay nangalaya na ang mga balili ug ang kakahuyan nabagba sa kalayo. Nagtuaw kanimo bisan gani ang mga ihalas nga mananap kay nangahubas naman ang mga suba ug nangasunog na ang mga sagbot sa mga kamingawan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.